Ready na jud mi guys. Mato mi og hanasan guys. Ready na ang 3 musketeer. Oh. Oh, di ba? Hello. We're going to Hunasan. Kape. Bahaw. Basket with nga na kalo. Ready na mi guys. Oh. The 3 musketeer. Balag init kayo. Basta kay manginhas mi. Oh, di ba? Kaon sa daan kay. Lami kay ni mo mga kalaw guys, kay di jud mi mainitan ani. Among nawong di jud mainitan. Kaon ko sa isa ka buo. Mata pocket. Wala. Why kun kwanti? Wow. La dagko kay sa unod guys oy. Puri abuyag na may nang unod. Na gagmay unod di guys. Dagko oy. So ay ngon ani gyud ang among kinabuhi diri daplin sa baybay guys. Manguha na tad mi ani mga saang. Kung daghan mig kuha makabaligya, kung gamay ra pod aw basta kay makasudan okay na kay na namo. Bahalag init. Ano ko? Bahalag init guys, antuso na lang. Muna naman kinabuhi sa mga pobre guys. Bahalag init, basta kay makakaon. Ano din sila ko mga kauban guys, oh. Kulbuni. Kung duha ka ate. Kung duha ka mga iandra, oh. So kami ra gyud nanginhas dire. Balag init kayo. Dara guys. Tara. Dara. Saan? Napa isa. Dara oh. Manguli na gyud mi guys, kay perti na gyud inita. Nalilipong na ako. Oh. Dara mong kuha guys. Nara dili sad alkansi kay makapamahaw, makapaniud to. Okay. Nalipong na bi ako Roy sa kainit, Ginoo ko. Uli na me kay murag init na jud kayo. Murag nalibat tungod man gud aning gitabil-tabil. Is maog yun niya among kinabuhi diri sa daplin sa baybay. Manginhas basta hunas. Igid lalim. Init kaayo. Ha? Lagi, dili lalim pero enjoy.